and Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mo kining usa ka babae nga taga Cebu City. Ang atong tampo nagdasengan nga Dalin. Recorded by X Thunder Gaming. Ayaw na lagi kong sundi, Lawrence. Dilay ko mundag sunod din mo, basta di ka sulti na tinuon. Unsa pa man nga kamatuuran imong gipangita? Gisultihan na ganit ka, di ba? Wa ko'y gusto nimo. Lisod mo ko din ang sabton? Di ko mo to. Kaya nakita na ko sa mga liko nga nakagusto sa ganako. Lawrence. Masabay nakpugong ni mo, ha? Ay ko ina nga si Althea na po ang hinungdan. Kaya naminaw kasi mong best friend. Dili man sa ingon, ana. Nahibaw besi ko si makaayo na ako. Og siya may nag-ingon na ako nga pang chicks ko nakaayo ka. Sus, una na lagi to. Dili na karon. Dalin, please. Tuhoy, isa ko. Lawrence. Please, hatagi sa good chance. Kausa lang. Please, Dalin. Unsa? Gisugotan ni Mas Lawrence? Oday. Asa may nasud si mong utok, Dalin? Ngano man ka? Mong kagbahot daglaki, oy. Dili man sa ingon, ana, day. Pero, nahibaw ba ya ka ha nga nakagusto sa kong Lawrence? Unya tanaw ni mo. Makasalig ka niya. Althea, please. Bisag karon lang, suportahi ko. Maura ni gipangayo na ako nimo. Ay, bahala ka, oy. Total, dako naman ka. Basta kay ako, wa ko'y pagkuwang sa pahimangno ni mo. Amiga ti ka. Kung gusto ti kang protektahan. Day. Nak, hatagi in taon mig apo ni mama ni mo eh. Mga tiguang nabaya taon mi. Gusto na mo nga napamikusog nga makigduwa ug mohagwa sa mong apo. Pa, wa pa na sa mong plano ni Lawrence. Busy pa kayo meron sa mong mga trabaho, good. Para asa man ang inyong pagtrabaho kung wa pa mo'y pamilya. Nak, sultihan ta ka. Lami sa pamati nga na ay padulnga ng inyong pagpaningkamot. Kay may kaugalingon na mong pamilya. Nagagada sa ko ni Lawrence pa. Lain sad kaayog ako may mo-propose niya, di ba? Lain gyud. Ug usa pa. Ayaw kog ina nga nagplano ka magpakasal ni Lawrence kung mag-propose na siya nimo. Nganong dili? Oh, nabuang na gid ka Dalin kumauna. Time para good, Althea. Unsa gid problema nimo ni Lawrence? Maayo man ang dagan sa among relasyon sukad masukad. Kay wa pa man nimo masakpi. Althea, ako ha. Wara ba gyud ko manghilabot sa imong love life, ha? Kung dili ka mo undang og panaot ni Lawrence, basi ka to panag-amiga mo ay magguba. Dalin. Eh, nagunaw na sa Althea, babe. Makabother lang gid kaayo ba? Manong kontrahan gyud kaniya. Umano ta kay gibuhat nga dautan niya? Nahibaw ko nga wa say salig nimo tungod sa imong past. Pero nag-usap naman gug ka. Wala siguro na yan nakita kay sirado na yung utok. Ayaw na pagpada sa stress. Anniversary ron na to. O gusto na ako nga special ng adlaw na itong duha, babe, di na rin ako dugay-dugayon pa. Dalin, will you marry me? Lawrence. Yes. Yes, Lawrence. I love you. I love you too.
Recorded by X Thunder Gaming. Ay, salamat in taon kay kaslunon na gyud mo nak. Dong, pagbuhat tayo mong apo na mo, ha? Naara yun, tito. Papa, pagpapa na nako kay excited na kay kus kong apo. Pa, magpakasal sa mi ha. Unya na nato istoryahan ang bahin sa apo. Unsa? Ihimon to ni mong maid of honor? O, day. Gusto na ko nga naakas akong kilid sa adlaw sa akong kasal. Sure na gid ka nga magpakasal ka niya? Sobra pas sure, day, Althea. Please, suportahin na lang ko sa akong kalipay ko. Okay, sige. Bahala ka. Thank you, best friend. Naglibog na gid ko kung unsay motive sa kasal, day. Ay, talma lang good. Stress ra kaayo ka. Hi, this Lawrence. Ay namurag ikaw raman maoy nag-prepare ining tanan. Busy sa trabaho, oy. Sige, og overtime kay aron ko na makalive sa inig honeymoon na mo. Mao ka na rason? Naanasad ka. Naniguro lang. Pero sige lang. Wa may aso nga makumkum. Althea. Ma'am, ang imo lang maid of honor may wa makasukod sa iyang isulob, no? Yes, ma'am. Niingon man to siya nga muanhi siya pero wa pa man gyapon hangtod karon. Excuse ma'am ha. Hello, Day. Asa naman ka? Day, dili ko makaana. Nako importante nga lakaw. Ha? Unsa man ha? Basta, sige na. Nagdali ko. Bye. Asa mo ka to siya? Si Lawrence. Hello, babe. Nag-uban meron sa ato organizer. Mayo noon. Kamu na usay bahala na, ha? Ha? Dili sa ka makaari? Na ako emergency meeting. Storyahin lang ko niya ko kung unsay nasabutan ninyo. Pero babe... Sige na, ato na ko, ha? Dali ko. Sige. I love you. Hello? Babe? Mura raman kong magpakasal sa akong kagalingon, ani. Murag ako rin interesado sa kasal. Ang organizer. Hello, ma'am? Ma'am, pero laki angay mahibawaan. Ha? Unsa man na? Kwan, nagatawag tayo sinapit sa motel. Ulang kita na ko nga, nisod si Lawrence yung motor. O niya, pagkataon-taon, nisod siya si Althea. Unsa? Asa nga motel, ma'am? Dili lang unta mao akong ginauna. Please lang. Si Althea na nanutok sa pultahan. Althea! Dalin? Ang ano niya ka? Ikaw mo'y angay na ko pangutan-on, ana. Ganun ni amang ka? Naaba sa sud si Lawrence? Ha? Sulti! Oh, Unsa? Althea, abi pa na kong tinuuti kang amiga. Traidor man day ka? Suko-suko pa ka nga nagkakami ni Lawrence? Maodi ay nadi kay gusto niya? unsa? Dalin? Althea? An? Nanangatong yun. Althea? Troy? Althea, nga na nagkuyog sila sa imong uyab. Mo sa gusto na ko mahibawaan. Mo nga ako silang gisundan. Ay pa, mga bayot mong duha? Dalin, babe. Sa ilaw ako.
paminawas ako. Samtang nagkaduo lang atong kasal, wala ko makasabot sa kong kagalingon gud. Na-attract na kong laki. O si Troy. Usas akong... Hayop ka, Troy! Animal ka! Animal ka! Althea, sakto na! Huwag gini ko masayop! Dili-gini ka kasaligan hangtod karon, Lawrence! Huwag kay ayo! Althea, sakto na lagi. Dili na ta mag-usig sa tong oras na nila. Unta magmalipayon mong duha. Tana, Althea. Dalin! Ang dahilan kaya di mo na ako kailangan. Naglibog yung kung unsaon ako pag-react ato higayon na. Siguro, kung babae ang gipuli ni Lawrence, mag-wild dog ko. Pero gipulihan ko niya og lalaki nga sama niya. Sakit, pero dawat na ako. Og pasalamat na lang sad ko, nga wa pa mi makasal una to nahitabo. Dinhi na lang kutob, og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mga higalan kaagi ni Dalen nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang gipangayo awit nga nagulahan. Siya ba ang dahilan? Siya ba ang dahilan di mo na ako kailangan? Ang mong kaagi gibuhatan no sa radyo ni Carol Marie Hikain ug gabos sa direksyon ni Priscilla Regadans. Kamuusap mga higala ug mga sukin ti paminaw kinasingkasing kong gidapit sa papera sa inyong nakalinlaing kaagi sa kinabuhi kinaglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaga ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyo pagpaminaw. Siya ba